Kini nga tong mga amigo ba nga mga dili Katoliko, bisag unsa na lang yun ang ibutang or na mabutang sa ilang unahuna atake lang sa pagtuo sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Tanawa ra gud. Ipamugos gyud nila nga kita mga Katoliko ang atong giilang Dios mga ribulto. Kinsa bagay tarong nga Katoliko magunahuna ana? Kinsa bagay tawag ining Katoliko ba nga bitaw nagsunod sa pagtulong ng Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana unya ayang gisunod ribulto? Dili ngun ang pagtuong Katoliko. At the same time, dili pwede nga kamoy mo sabot sa pagtuong Katoliko kay di man mo Katoliko. Sigurado magyud na nga kanang inyong pagtuo kay siyempre kung sa kuan pa ba kanang niyabag ba kumbaga. Kanang niyabag man kabalo man ta sa hinungdan nga pagtuong Katoliko supak man gyud mo. Unya bisan pag unsang kamatuoran nga gitudlo sa Iglesia Katolika Apostolika Romana inyo mo ganang lubagon. O, tanawa o. Kas aning tawag ining pagtuuhan nga inyo ang nakita sa inyo ang gitawag og screen. Kasi pinagtudlo ninyo nga ang tawag ining mga ribulto mo imakaluwas Katoliko. Hindi yung again ha, klaro ang pagtudlo, ang pagtuo sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Now, this is the Catholic faith. Ang kwe-kon-kwe nga tawag ining profession of faith. Na, nagsulti ha, now this is the Catholic faith. We worship one God in the Trinity and the Trinity in unity. So gawas ka ng Santisima Trinidad, wa may giilang Diyos nga lain. Gawas ka ng Santisima Trinidad. So buti pasabot ka ng inyong akusasyon nga ang mga Katoliko nag-ila sa ribulto nga Diyos. Dinumunyo na, niyabag na. Niyabag na. O niya kapilan namin sig tubag-tubag ana. Gikan pa actually nagsugod kog tawag ining pagka-defensor Katoliko. 1997 pa. Kapila nagsigig balik-balik, kapila nagsigig balik-balik. Grabe ning mga amigo nato nga mga sektang gipang tawag ining butho lang sa karon lang nga panahon from 16th century hangtod sa 21st century. Di gyud mo kasabot. Di gyud mo kasabot. Lisod ba sabton nga ang simbahang Katolika nagtuo lamang usa ka Dios? So therefore ang kanang mga ribulto dili na Dios. Pero ano namin may mga ribulto? Say reason, kini nga to mga amigo nga mga dili Katoliko. Ato aning tawag ini tudluan ba? Ay kung di ni tudluan, mo nagingon nga tawag anang magsige sa padayon anang ilahang binutbot og niyabag nga presentation ilang ipasangil sa Katoliko. Unya atong hinumduman ang usa sa sugo sa napulo ka sugo ayaw pagbutang-butang sa imong isig katao. Para din sila mahimong magbutang-butang, tudluan nato anong kitang mga Katoliko na ay mga ribulto. Naatay tawag ining mga imahin. Number one, ano ang mga Katoliko na may mga imahin o ribulto? Sa sulod sa gitawag simbahan niya, nganong gitagaan man na og dako pod nga importansya. Gitagaan na mo na dakong importansya, dili tungod sa pagkaribulto, kundi sa girepresentahan ni anang maong ribulto. Mo ni punto ha, gitagaan naman nagpagtahod ng maong mga ribulto ha, dili tungod sa iyang pagkaribulto, kung dili tungod sa girepresentahan ni anang maong ribulto. For example, bakang Rizal, tanawa. Kano kayo namatay ni Rizal? Not less than 100 years na, not less than century na ang kamatayan ni Rizal, pero nganong magsige maghalad-halad ug bulak ang tawag ining gobyerno sa ribulto ni Rizal. Tungod ba sa ribulto? No. Tungod sa girepresentahan ni anang maong ribulto, maupod ni mga Katoliko. Kami mga Katoliko, among anang gitagaan og dakong pagtahod ng maong gitawag og mga ribulto, dili tungod sa iyang pagkaribulto, kung dili tungod sa girepresentahan ni anang maong ribulto. So karon unsa may reasons na ang kami mga Katoliko na may gitawag og mga ribulto? Number one, paghandom. Karon nga panahon ang modern remembrance is tawag ining pictures, di ba? Sa internet, ibutan na to sa to cellphone ang mga naong sa itong minahal sa kinabuhi. Kaniabto, ang paghandom kaniabto, ilabi na sa 1st, 2nd, and 3rd century, paghimo og tawag ang ribulto, buhi gani karon ang ribulto ni Julio Cesar nga mas una pagkang Kristo, how much more kang Kristo mismo, di ba? Muna ang katakumba kaniabto sa gitawag og mga Kristiyano na ay mga imahe, na ay mga image nga ilang gikulit dito sulod sa katakumba kay pagpadayag ka na kanang maong gitawag og lugara balaan tungod kay diha nagkatigom ang gitawag og mga Kristiyanos. So remembrance, Hebrews chapter 13 verse 7, ingon pa ni San Pablo, handuman ninyo ang inyong mga pangulo kaniadto nga nagwali, nagkinabuhi,
og awata ang ilang pagtuo. Mo yung reason remembrance number 2, visual aid. Kung basahon na itong balaang kasulatan, ang Kristo basta magtudlo kanang St. Matthew chapter 21, rather. Kanang ingon niya nga ihatag ang Cesar ang iyan ni Cesar, iya sa Dios ang iya sa Dios. Ihatag sa Dios ang iya sa Dios. Nagpakita siya og tawagan ng image. Kung ang Panginoong Kristo pareha pagunahuna sa mga sulpot na itong mga amigo, pagkita niya sa imahen, pagkita sa dapat ilabay ito niyang coins. Pero ano may gilabay? Kay gigamit niya isip kahimanan sa pagtudlo. Ang simbahang Katolika, gisugo ni Ginoong Kristo, St. Matthew chapter 28, verse 20, yung pastong Ginoo, og tudloi sila sa tanan nga akong gisugo ninyo. So therefore, nagtukod ang atong Ginoong Kristo og iglesia nga magtutudlo. So kanang mga ribulto nga gigamit sa simbahang Katoliko, visual aid ka na aron mapadayag ang pagtuong Katoliko. Kay sumala pa ni Papa San Gregorio, o Papa Gregorio rather. Ingon pa niya nga ang kanang maong gitawag og mga ribulto mao kana ang libro sa mga taong di kabalo mo basa, di kabalo mo sulat. So mo nang visual aid. Number 3, number 1, remembrance. Number 2, tawag ining visual aid. Number 3, naa siya gitawag og psychological effect. Nga naman kung mag-ampo magudta, bisan unsa na mo sulod sa atong hunahuna ba, di ba? Kung magpiyong ta, bisan unsa na mo sulod sa atong hunahuna. Para maka-focus ta sa ato ang prayer, mo nang gituyo sa simbahang Katolika nga magbutang og mga ribulto sa mga santos nga girepresentahan na nagrepresentar sa gitawag og mga santos aron pagpadayag ng kanang tawo nga nag-ampo sa Dios makakonsentrate kay kung unsa iyang makita, mao masab ang iyang gitawag og bation. O tanawat tong sunog sa Los Angeles. O pagtanaw mag-uurta kay nasunugod. Kay nga naman kay kung unsa ato makita, mao mo sa nga to ang bation. Muna ang mga Katoliko basta mag-ampo ilabi na gusto makig-communicate sa Ginoong Dios. Magbuka ng mata, magtanaw sa imahe ni Kristo nga nagbitay sa krus, pinaagi ni ining maong iyang kamatayon, tawag ining naluwas mi. Mo nang naay dako nga gitawag og pagpamalandong. Ikaapat, pagpadayag ka na nga ano na yung mga ribultong simbang Katolika, pagpadayag ka na nga mo ka ng iglesyang gitukod sa tuong Ginoong Kristo. Ngano man kay naman din na ang mga ribulto, mga picture sa iyang mga amigo kay isa iyang mga higala. Sa maging ni Ginoong Kristo, St. John chapter 17 verse 10, kay pinaagi kanila gipasidunggan ako. Dugay naman nga matay ng mga santos, dugay namang naa sa gitawag langit. Muna unsa man ato pagpadayag isip paghatag og respeto nila aron mahimaya ang atong Ginoong Kristo. Naghimo tag gitawag og mga ribulto. Pero it does not mean nga mo na nga atong Dios kay again, ang pagtuo sa Santa Iglesia Katolika, Apostolika Romana, now this is the Catholic faith, we worship one God. Wa ta miingon nga we worship many gods including the statues. No. Dili na mao. Dili na mo gitudlo sa simbahang Katoliko. Wa pud ta miingon ug wa pud gitudlo sa simbahang Katolika, Santa Iglesia Katolika, Apostolika Romana kanang ribulto mo imanluluwas. Ang Dios ang atong manluluwas. Pero anong nihatag tag respeto pagtahod ni anang maong mga ribulto, dili tungod again sa ilang pagkaribulto kung dili tungod sa girepresentahan ni anang maong ribulto. Kay kung imuhang ilabay na, imuhang bugal-bugalan o panamas-tamasan ng mga ribultuha, implied nga imong gibugal-bugalan, imong gipanamastamasan ang girepresentahan ni anang maong ribultuha. Again, kanang ribulto ni Rizal, sulay bato na. Di ba sigurado mapriso ka? Nga naman, dili tungod sa iyong pagkaribulto nga imong gibugal-bugalan, kung dili tungod kay naghatag ka og pagpadayag nga wa kay pagtahod sa bayani sa nasod. Kung imuha ng labay-labayan, imuha ng bugal-bugalan ng ribulto ni Rizal, mapriso ka gyud. Mao pud na sa mga ribulto sa mga santos. Nganong naay dakong epekto na sa gitawag og pagtuo. Nga naman kay every time nga imo nang atakihon, every time nga imuha ng bugal-bugalan, imong gibugal-bugalan ang girepresentahan ni anang maong ribultuha. Kung imong gibugal-bugalan ang girepresentahan anang ribultuha, samara nga gibugal-bugalan pud nimo ang Kristo. Kay sumala pa na Ginoong Kristo, ang nagdawat ninyo, nagdawat nako, ug nagdawat sa nagpadala kanako, ang nagsalikway kaninyo, nagsalikway kanako, ug nagsalikway sa nagpadala kanako. San Lucas Capitulo 10, versikulo 16. Mo na ayo pataka pamasangil kay pataka og pamasangil, may impierno gyud inyong kalag, tiban ina ninyo. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also,
sa ating po mga channels. Sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin: Dalay Catholic, Apologist International Official, RJ Sando II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid ko mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito until now andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo, dahil wala po kayong magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung ipadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.